Time check, eksaktong oras sa Tibok, Pilipinas, alas 8 sa buntag. Taliwala sa atong nasinating ang mga katalakang. Dili pwede pugngan o malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na namugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. DXMB PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. DXMB PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto PAGADIAN DXMB FM 105.3 sa Malindang Broadcasting Network Corporation. DXMB PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Maayong buntag mga higala, adlaw na usab nga Lunes. Petsa 5 sa bulan sa Abril, tuig 2021. Ani na usab kami sa amo ang programa DepEd PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Dinhi lamang mabati sa ato ang paboritong estasyon, 105.3 Malindang Broadcasting Network. Maayong buntag sa ato ang mga listeners, especially sa ato ang mga kabatan-unan. Ingon man usab ang ato ang mga ginikanan no nga tig-assist sa ilahang mga estudyante sa ilahang mga panimalay. Maayong buntag, Sir Dean. Maayong buntag sab, Ma'am Shea. Good morning. Yes, and karon no, na ang ato ang EPS sa science. Ingon man usab ang gwapa nga PSDS sa District 9, District 10. Si Dr. Emmy Aruelo. In behalf ni Sir Salem Uyag. So, Ma'am Em, good morning. Morning, Sir Dean. Okay, Ma'am Shea, atong nasayran nga atong miaging semana, doon na kita'y taas nga bakasyon, no? Upat ka adlaw kadto gikan sa Webes, Biyernes, Sabado, Domingo. O hinaot nta ang mga adlaw, atong makita nga ang atong mga estudyante usab wala maglaglag kundi ilahang gitan-aw pag-concentrate og ayo ang ilang mga modules. Yes, exactly. Murag maog yun ay nahitabo, Sir Dean, no? Ingon naman sa mga to ang mga teachers, kahibalo ko busy pud sila og check sa mga modules sa mga bata. And of course, sir, before ta magsugod, ato po di ay i-greet ang ato ang Schools Division Superintendent, si Sir Danny Cordova. Ingon man usab ang ato ang Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Maria Colleen Emoricha. Good morning, sir, and good morning, ma'am. Ato sang i-greet diha ang atong duha ka chips nato diha sa CID, si Ma'am Peralta og si Sir Isagani Kabahog sa SJOD og sa tanang pwersa diha sa DepEd City Division. Magandang umaga. Good morning, good morning. Yes, good morning, good morning. And Sir Dean, kini ding ato ang programa dinhi sa 105.3, no? Dili lang day kini para sa ato ang mga learners nga taga-Pagadian, kundili magamit usab kini sa ato ang mga learners nga naa sa Division of Zamboanga del Sur and Division of Zamboanga del Norte and Dipolog, no? Kay parihas man ta og modules nga gipanggamit. So gi-invite nato sila tanan. Yes, ma'am, naapod sa Sibugay, no? Tanan mga divisions nga under sa Region 9. Mga bata, no, paminaw gyud kamo sa 105.3 alas 8 hangtod alas 9 sa buntag para do na kamoy makatunan og tabang sa ipag-answer sa inyuhang mga learning modules. So mga kaigsuonan, mga kahigalaan, atong makita o masubaybayan ginato pod ni siya sa ato ang YouTube kundi sa Facebook. Kung doon naman mga problema bahin sa ato ang mga modules kay gina-record man kana siya o makita ninyo na sa YouTube, pwede niyo ka nang masundan para kayo tagaan mag-elaboration ang inyong mga anak sa mga modules kung asa sila naglisod. Yes, exactly, Sir Dean. So pwede na ninyo ma-review kana naana sa YouTube, no, math tanan mga subject areas. So karong buntaga, Ma'am Shea, di ato aduna kitay duha usab karon ka mga bisita sa ang education program supervisor nato si Ma'am Mila Araw sa Science. Ma'am Mil, good morning. Good morning, Sir Dean.
Ma'am Cheryl. Good morning sa tanan, sa mga teachers nato diri sa Division of PAGADIAN City, as well as all our students. Sa karon ang ato ang ginatutukan ang ato ang grade 6 pupils. So I hope nga naa sila karon na minaw sa ato ang programa. Yes. Yeah. How about Ma'am Amy? Good morning sa atong duha ka angkor, si Sir Dino and si Ma'am Cheryl nga gwapa pareha nako. Charot. Yay. Okay, good morning po sa tanang listeners og of course sa mga viewers nato karon no. Kay nakabalo ko nga daghan ang nag-view. Nanay nagsugod og view karon sa tuang program. Good morning sa tanan og sa akong mga kaubang PSDS sa division office. Good morning din ako isa-isahon kay madugay na ta. Yes. So Sir Dean, without further ado no, ato ang hangyoon si Ma'am Amy nga i-introduce ang ato ang radio broadcaster para sa mathematics, ma'am. Okay. Okay, so karong nga buntag doon na tayo nindot nga speaker. Usa ka teacher nga nag-graduate sa Master of Arts in Education, major in Mathematics at St. Columban College in this city. Isa siya ka teacher 3 karon. Nagtudlo siya og grade 4 math, grade 5 and grade 6. So mathematics teacher. He's already 13 years in the service in the Department of Education. Sa pagkakaroon anaa siya nagtudlo sa mga elementary school. Og iyang pagatukion karong buntaga ang mahitungod sa solid figures or the three-dimensional figures. Mga higala, mga listeners, atong mga viewers, atong paminawon, labi na ang atong mga estudyante, atong paminawon karon ang atong teacher, si Mr. Ernesto P. Cubio. Good morning, pupils! Kumusta mga ginikanan? Good morning sa tanan. Ilabi na sa mga naminaw karon sa 105.3 Malindang Broadcasting Network. Today is another day of learning, so welcome na usab sa laing episode sa DepEd PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. I'm happy to be with you for this new episode of our own air class. This program is not only intended for young learners, but parents and guardians as well. Kini inyong amigong maestro sa radyo, Ernesto Cubio from Manga Elementary School. Makig-uban kaninyo in teaching mathematics easy and fantastic for you. But before going on to our lesson proper, allow me to ask you what are the names of the different polygons? Yes, the different polygons are triangle, quadrilateral, which square and rectangle are the examples. We have also pentagon, hexagon, heptagon, octagon, nonagon, and decagon. Ako kining gipangutana kay ang polygons anaay connections sa atong lesson karon. So ready na ba ang tanan? O excited na ba ang tanan? Kung ready na o excited pa gyud, very good. Okay, ang atong lesson karon nakasentro kabahin sa solid figures or three-dimensional shapes. At the end of this lesson o pagkahuman sa atong discussion karon, mahimo na natong ma-visualize, mahulagway ug makahimo na kita og usa ka model sa mga solid figures. Agig pagsugod sa atong lesson karon, may I give you the learning objectives. Ang unang objective is visualize and describe solid figures ug ang ikaduha is make model of different solid figures like cube, prism, pyramid, cylinder, cone, and sphere using plane figures. Mao kana ang duha ka objectives sa atong lesson karon. To formally start sa atong lesson, mangutana usa ko ninyo.
kung nakakita na ba kamo og tangki sa tubig nga anaa sa inyong mga lugar o tangki sa tubig nga anaa sa inyong mga school, drum sa tubig, garapon o mga lata nga sudlanan sa gatas, asin o sugar, mga balunan sa pagkaon, mga kahon o di pa cabinet. What have you observed? Di ba nagkalain-lain ang ilang forma ug nagkalain-lain usab ang mga hitsura o gidak-on niini? Kana sila mga examples sa solid figures. The solid figures can also be called as 3D or three-dimensional shapes. Nganuman, tungod kay ang solid figure has 3 dimensions. Adunay tulo ka dimensions. The first one is the length. Aduna kini gitason. The second is the width. Aduna kini gilapdon. And the last one is the height. Aduna kini gihabgon. Halos tanang butang nga anaa sa atong palibot are made up of 3D shapes like boxes o kahon, cone sa ice cream, bola ug uban pang mga butang nga anaa sa atong mga tagsa-tagsa ka panimalay. There are some features that are common across the solid figures. These are faces, edges, and vertices or corners. Unsa maning faces, edges, o vertices? A face is the flat surface of the solid figures. Ang mga nawong sa solid figures. An edge is the straight line segment formed when two faces meet. Ang ngilit sa solid figures. And the last one is the vertex or the corner. It is the point where edges meet o gitawag nato nga kanto. So ang face mao kanang nawong, edge kanang ngilit, ug ang vertex ang kanto sa solid figures. Solid figures can either be a polyhedron or non-polyhedron. Unsa maning word nga polyhedron? Ang word nga polyhedron gikan sa Greek words nga poly ug hedron, which means many for poly and surface for hedron. So polyhedron means many surfaces. Kanus aman matawag nga polyhedron ang solid figures? Ang usa ka solid figure matawag nga polyhedron kung ang mga faces are flats and polygons. While a solid figure is called non-polyhedron if there is a face that is curved o dili polygon. Adunay face nga pakurba. Adunay tulo ka solid figures under polyhedron, namely the cube, the prism, and the pyramid. A cube has 6 identical squares o pareho og sizes nga 6 ka squares. Aduna kini 6 ka nawong, 12 edges, 12 ka ngilit, and 8 corners or vertices, adunay 8 ka kanto. Konkretong examples niini kanang Rubik's cube ug die or dice nga inyong dulaan. So bisan unsa nga butang nga makita ninyo nga dunay 6 squares nga nawong o faces nga pareho jud ang sukod o gidakon is being called as cube. Second is the prism. A prism is made up of 2 parallel and congruent bases which can be any polygon. Ang name o pangalan sa usa ka prism nakadepende sa forma sa base. If the base is triangle, it is triangular prism ang tawag.
It has two triangular bases. Adunay 5 ka faces, 9 ka edges, ug 6 ka vertices. Now, if the base is rectangle, obviously, it is rectangular prism ang tawag. It has two rectangular bases. Pareho sa cube, ang rectangular prism adunay 6 ka naong ug 12 ka edges. Apan dili pareho ang ilang sukod ug gidakon niini. Aduna po'y 8 ka vertices ang rectangular prism. Konkretong example niini kanang box sa sapatos or ang inyong refrigerator or aparador sa balay. Mga rectangular prism kana sila. Now, if the base is pentagon, it is pentagonal prism ang tawag ni ana. So, nakadepende ang name sa prism sa iyang mga bases. The third solid figure under polyhedron is the pyramid. A pyramid has only one base, which can also be any polygon. The other faces are always triangles, which meet at a common vertex or corner. A pyramid is named after the shape of its base. So pareho sa prism, nakadepende gihapon sa iyang base ang name sa pyramid. Have you seen the picture of the Great Pyramid in Egypt? Usa kini ka konkretong example sa pyramid. Kung ang base niya triangle, kini gitawag nga triangular pyramid nga adunay 4 ka nawong, 6 ka edges, ungilit ug 4 ka vertices. Kung ang base sa usa ka pyramid usa ka square, kini gitawag og square pyramid nga adunay 5 ka nawong, 8 ka edges ug 5 ka vertices. Gets ra ba ang tanan? Kung naka-gets, okay kayo. Very good. Now, in non-polyhedron, there are also 3 solid figures. Namely, the cylinder, the cone, and the sphere. The cylinder is a solid with congruent parallel circular bases connected by a curved surface. Unsa kahay mga examples niini? Yes, lata sa gatas, lata sa sardinas, balde, drum sa tubig ug tanang butang nga adunay duha ka identical o pareho kadagko nga circles that are connected by a curved surface. Cylinder ang tawag ni ana. The next is the cone. Unsa ning cone? It is a solid figure with a circular base connected by a curved surface to a single vertex. Example niini ang cone sa ice cream. The last one is the sphere. It is a set of points space that are the same distance from a given point or made up of a continuous curved surface. A sphere has no faces, no edges, and no vertices. Konkretong examples niini are balloon, bola, ug globo. To summarize, ang solid figures adunay face, edge, or vertices, except sa sphere. Ibahin sa duha ka klase o kategorya ang solid figures. Una, ang polyhedron nga under niini ang cube, prism o pyramid. Ug ang non-polyhedron nga under niini ang cylinder, cone, and sphere. Kung atong ihulagway ang usa ka polyhedron nga solid figures, aduna kini flat ug polygon nga mga naong of faces. Apan ang non-polyhedron aduna kini kurba nga nawong of faces. Nakagets pa ba ang tanan? Kung nakagets, okay kayo.
Now, can you visualize o ato na bang mahulagway ang mga nagkadaiyang porma sa solid figures o kung three-dimensional shapes based sa atong na-discuss karon? That's good. To continue, ato na usab tun-an ug unsaon paghimo sa usa ka modelo sa solid figures. Andam na ba ang tanan? Okay. Ang paghimo sa usa ka modelo sa mga lain-laing solid figures kinahanglan una kitang magbuhat og usa ka net. Dili kini literal nga net nga susama sa moskitero o usa ka net sa volleyball o pukot. The net is all surfaces of a solid figure laid flat. Mga surfaces o mga naong kini sa usa ka solid figure nga gihapnig. Mao kana ang net nga gipasabot. Ang net nakadepende kung unsa nga solid figure ang imong pagabuhaton. Kung magahimo ikaw og modelo sa usa ka cube, dapat aduna kay 6 ka equal or identical squares. Dayon idikit ang isig ka kilid sa mga squares aron mahimo o mapurma ang usa ka cube. Kung magahimo ikaw og modelo sa rectangular prism, kinahanglan ka og duha ka dagko nga rectangles para mamahimo kini nga base ug laing duha ka pares nga rectangles o pwede usab nga square. Ang isa ka pares dayon idikit ang managkilid niini. Purmahon kini og murag kahon. Kung square pyramid ang buhaton, dapat adunay isa ka square ug upat ka identical triangles. Sa cylinder adunay isa ka rectangle ug duha ka identical circles. Sa cone usab adunay isa ka circle ug isa ka curved surface. And lastly, ang sphere adunay continuous curved surface. So, kaya na bang magbuhat og model sa usa ka solid figures? Kaya na kaayo. So, based sa atong discussion, can you now visualize and describe the different three-dimensional shapes or solid figures? Yes, you can. Can you now make a model of any solid figures? Yes, you can. So nasabtan ra ba ang tanan? Kung nasabtan, very good kaayo. You're doing well. Now let us try kung nasabtan ra ba ang solid figures. Magsulti ako og pipila ka mga butang dayon inyong tag-anon kung unsa nga solid figure ang gipakita niini. So andam na ba? Kung andam na, number 1. Bola sa basketball. Correct. Sphere kini. Number 2. Lata sa sardinas. Tama. Cylinder kini. Number 3. Apa sa ice cream. Tumpak. Cone kini. Number 4. The last one. Lunch box. Very good. Rectangular prism kini. I hope nga naamoy nakuha o nasabtan sa atong discussion karong adlaw. Always remember that solid figures has 3 dimensions: the length, the width, and the height. And most of the solid figures or 3-dimensional shapes have faces, edges, and corners or vertices. Mapa cube, prism, pyramid, cylinder, o cone, except sa sphere kay wala kini faces, edges, and vertices or corners. Ang solid figures or 3D shapes gibahin usab sa duha ka categories o klase, ang polyhedron or non-polyhedron. Remember also that in making a model of any solid figures, we have to make a net. Sa paghimo og net sa modelo sa solid figures,
nakadepende o nakabase kung unsa nga solid figure ang imong himuon. I hope na nasabtan ra ang tanan ug matagaan nato og dili ang pagtuon sa mga solid figures kay sa giingong ko na halos tanang butang nga gigamit kada adlaw nga anaa sa atong palibot o sa atong panimalay usa ka mga solid figures or 3D shapes. The world is made up of solid figures or 3D shapes as we observe. So that's it, Pansit. I hope you are all enjoyed while listening. Hangtod sa sunod nga higayon, sa pagpalambo sa salabutan, pinaagi sa kahanginan, kini inyong amigong maestro sa radyo, Ernesto Cubio. Daghang salamat o good morning once again. Alright, so thank you so much, no? Mao kato ang ato ang teacher sa radio, si Sir Ernesto Cubio nga taga Mga Elementary School. Okay, thank you so much, Sir Ernesto. And balik tano kang Ma'am Emmy. Ma'am Ems, unsa may importansya anang kanang pagtuon anang mga solid figures? Ang atong leksyon karon no, nindot jud kayo. Pasalamatan ni Sir Ernesto Cubio. Kaning mga solid figures actually kinahanglan gid kayo ning mahibaw-an sa atong mga kabataan, labi na sa mga estudyante no. Kay kada adlaw naggamit sila aning mga solid figures, nakatagbo sila ani. Pananglit kanang sigig palit og ice cream. Ang ice cream cone, at least ang mga bata makabalo nga, uy, kuan gid ini siya. Solid figure nga cone. Kanang mag-inom og gatas ang atong mga kabataan, ang baso, moingon na sila nga, ay, cylinder da ini siya. Ang baso. Saan na siya ka-example sa cylinder? Ang kwarto sa balay. Maghangad-hangad ang mga kabataan, moingon, ay, kuan da ini siya, prism. So, usa ka importante kayo nga topic ang ato ang topic karon no, ang solid figures. Kay kani naagid ni natagbuan gid ni sa atong mga kabataan kada adlaw. Bisan pa sa atong mga ginikanan nga nanarbaho kada adlaw kana mga naka-encounter kada adlaw og kanang box, bola sa basketball ang atong mga basketball players. So, importante jud nga atong mahibawan at least mayngon ta nga ay example ni sa sphere. Ato ba di ay ang kanidi ay ma'am si ang kaniding solid material o solid na to nga space di ay dili ni angay makita lang diha mismo sa libro kun dili na ani sa atong palibot di ay permi ma'am Ems no. Yes, sa atong daily activities. So mga kaigsuonan no, kung natin problema about anang naa, pwede na to atong matawagan si Ma'am Amy. Oh. Pwede ra. Oh. Yes. So nindot ay sir no as early as elementary years kay pang elementary man nga lesson ma'am no. Oo, grade 5. Grade 5. So as early as grade 5 ang bata makaila na aning mga solid figures. Kay later on magkalisod maning lesson aning solid figures ma'am no. Mangita na tag area, mangita na tag volume. So kung moabot na ta sa measurement. Yes. So at least sila kahibalo na sila mo visualize unsang klase or unsa na ba ni sila shape na ba sir kabalo na sila unsa ning rectangular prism, cylinder og sphere. Kani ka ng atong kasing-kasing no ma'am no, unsa kani ato ang figure ani atong kasing-kasing? Figureless. Ang kanang atong kasing-kasing heart na siya nga na space sardin. Oy, ayo. So sa sunod na nato na pod no nga padiskusan na sa sunod siguro ma-elaborate nag-ayo nato. Yes. So sir, maadto kita sa science. So ang atong ikaduha karon nga bisita na po ng atong education program supervisor sa siyensya nga mo ay maghatag sa ato ang karong bisita. Ma'am Mil, kinsa man na Ma'am Mil? Ay, good morning once again. Karon aduna kitay duha ka very competent science teachers in elementary. We have with us our Miss Yolibeth Litigio, a master teacher 2, and Miss Jerly Joy Cabrido, a teacher 3
from Pagadian City Pilot School. Now, they are going to discuss about grade 6 science. So, quarter 3, module 2. Ang competency nato is about the movement of objects. So, it is expected that our students will be able to explain, to understand the effects of gravity on the movement of objects. Sir Dean and Ma'am Shea. Okay. Technician, take it away. Maayong buntag, Ma'am Mila, ug daghang salamat sa imong pagpaila. Good morning to our dear grade 6 learners. How are you today? I hope you are all doing well right now. And welcome this Monday morning with your sweetest smile. You are now tuning in at MBN DXMB FM 105.3 Sakto. We are glad to have you for this another episode of DepEd Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. We are your science radio teachers, Jerly Joy C. Cabrido of Pagadian City Pilot School And Yolibeth L. Litigio of Pagadian City Pilot School, making life easier through science. Before we start our lesson proper, kindly look for a comfortable place where you can stay while listening to the broadcast. Oh, have you eaten your breakfast? Good. Now, ready your Science 6 Module 3, ball pen and steel fork or spoon. Akong utruhon, iandam inyong Module 3 sa Science 6, ballpen o kutsara o tinidor. Is everyone ready? Good. Now, let us begin. In your previous grade level, you have learned about one form of energy, the sound energy. So today, everyone is expected to listen and focus in our discussion about how sound energy can be transformed. Lantawon daw nato be kung nakahinumdum pa ba ang tanan? Open your module to page 1. Let us answer activity 1. Nakita ba ninyo ang mga hulagway? The question is, which pictures produce sound by plucking, by striking, by blowing? Picture number 1, a girl playing a trumpet by blowing. Picture number 2, a boy playing the drum by striking. Picture number 3, cymbals being played by striking. Picture number 4, strumming of a guitar by plucking. And picture number 5, a girl playing the flute by blowing. Did you get the perfect score? Very good. Good job, kids! Let us now move on to activity 2. Kuhaan na ang inyuhang mga tinidor o kutsara o gabrihi ang inyuhang mga modules sa page 2. Are you ready with the materials, kids? That's good. Let us now get started. Let us all together do the activity. First, strike the steel fork spoon hard
against the edge of a wooden table several times. Ihapak ang kutsara o tinidor sa inyuhang kahoy nga lamisa. Sige daw. Second, observe what happens to the steel fork spoon. Obserbari unsay nahitabo niini. Third, let us answer the questions. So, Ma'am Joy, what was produced when the steel fork spoon struck the edge of the table? Well, when the steel fork spoon was struck on the edge of the table, it produced sound. Insakto ba, Ma'am Beth? Insakto, Ma'am Joy. Vibrations occurred when the steel fork spoon was struck on the edge of the table. Thus, it produced sound. How about what type of energy do you have to use to make the noise? Let me guess. Mechanical energy? That is right. We use the mechanical energy of our arm in striking steel fork spoon on the table to produce the noise. How about the third question? What type of energy does the object make? Well, the type of energy that the object make is sound energy. That is correct. Yay! So, sound energy is transmitted like a wave motion. Other people hear you when you talk because of the sound energy you produce. When you talk to your friends, air molecules vibrate, travel through the air, and hit their eardrums, which enable them to hear you. How about the last one? Can you tell how energy is transformed when using them? Well, I can try. So, the mechanical energy that is stored in our arm is transformed into mechanical energy of the steel spoon fork, then transformed into sound energy when it struck the edge of the table. Insakto ba, Ma'am Beth? You got it right! Let us remember that energy is the ability to do work. It makes a bicycle run, a radio to play, and a bulb to switch on. It allows a child to ride a bike and draw pictures. It makes a plant to grow. Wherever you see motion or light, feel heat, or hear a sound, energy is being used. But what happens when all the energy is used up? How can we make more? The answer is that energy is never really used up. Energy is not created or destroyed. It just changes into a different form. This is called energy transformation. And this is what happened in the activity we had earlier. Maujud, Ma'am Beth, no? Daghan kayo mig nakatunan. Pero, dugangan pa jud nato na, ha? Learners, if you look at the bottom part of page 8 of your modules, you will see more examples of energy transformation. To be able to write and demonstrate energy transformations, energy arrows are used. Examples. Number 1, turning on a television where
electrical energy is transformed to light, heat, and sound energy. Diba? Tungod sa kuryente, ang atong TV muandar, sumusiga siya, muinit o mutingog. Another is battery-powered alarm clock, where chemical energy nga naa sa battery mahimong electrical energy nga mahimo usab nga mechanical energy sa kamot sa orasan. Dayon, mahimong sound energy. Oh, mauna siya. There is also a question, Ma'am Joy, about whether or not our body energy can be transformed into sound energy. Ang tubag ni Ana, oo kaayo. You do? Every time you talk, yell, whisper, or sing, energy transformations are all around you. And you are one of the transformers. Yes, you got it right. Wow! Salamat kaayo sa imong gitudlo sa amuha, Ma'am Beth. Sulayan nato og buhat ang Activity 3 sa page 6 sa atoang mga module. Kung nakasabot bagyod ta. The directions. Put a heart on the blank before the number if the following situation demonstrates sound energy, transformation, and cross if not. Number 1. Pressing a doorbell. The answer is heart. Number 2. Ironing of clothes. The answer is X. Number 3. Roasting a duck leg. The answer is X. Number 4. Plucking on a guitar. The answer is heart. Number 5. Crumpling of paper. The answer is heart. Number 6. Sitting on a bench. The answer, of course, is X. Number 7. Closing a car door. The answer is heart. Number 8. Boiling of water. The answer is heart. Popping of balloons for number 9. The answer is also heart. And lastly, number 10. Turning on the radio. The answer is again heart. Do we have the same answers? Great job, everyone! Karon, moadto ta sa activity 4 sa maora gihapon nga page. Kini ang atong direksyon. Select from the given choices how sound energy is transformed in the following materials. Write the letter of your answer on the blank before the number. Number 1. Battery-powered alarm clock. Answer is letter B. From chemical energy to electrical energy to mechanical energy, then to sound energy. Number 2, radio. Answer is letter D. From electrical energy to sound energy. Number 3, fireworks. Answer is letter A. From chemical energy to heat energy to sound energy and to light energy. Number 4, ceiling fan. Answer is letter C. From electrical energy
to mechanical energy, then to sound energy. And the last one, television set. Answer is letter E. From electrical energy to light energy to sound energy. I hope we still have the same answers. Good job! Maayo na jud kaayo ni sila Ma'am Beth ba sa atong pagtulunan karon? Perfect jud kaayo. Karon, buhaton nato ang buluhaton sa page 7, activity 5. Mga direksyon. Express your understanding of the lesson in this module by supplying the blanks in the following sentence with a word inside the parenthesis. Number 1. Blank is a changing of energy from one type of energy to another. It is not created nor destroyed. The answer. Energy transformation is the changing of energy from one type of energy to another. It is not created nor destroyed. Number 2. It changes into a different blank. It changes into a different form. Number 3. Blank energy is transmitted like a wave motion. The answer? Sound energy is transmitted like a wave motion. Number 4. Other people hear you when you talk because of the blank energy you produced. Other people hear you when you talk because of the sound energy you produced. Number 5. When you talk to your friends, blank molecules will vibrate, travel through the air, and hit their eardrums, which enable them to hear you. When you talk to your friends, air molecules will vibrate, travel through the air, and hit their eardrums, which enable them to hear you. Did you get all the answers right? Good job, kids! I think they are getting better at this, Ma'am Beth. I think so too, Ma'am Joy. Right now, we are going to answer activity 6 of the same page. The directions. Write on the box the correct sequence of energy transformation that happens in each of the following. 1. Ringing bell. The answer is from mechanical energy to sound energy. Number 2, boiling water. The answer is from heat energy to sound energy. Number 3, video cassette. The answer is from electrical energy to sound and light energy. Number 4, cell phone. The answer is from chemical energy to sound and light energy. And lastly, motorcycle. The answer is from chemical energy to electrical energy to mechanical energy to sound and light energy. Did everyone get a perfect score? Yes! I hope you got it all correct. We are almost done, Ma'am Beth. I can feel it. Nag-enjoy ba mo sa inyong gibuhat ng mga activities mga bata?
Kabalo ko nga daghan gid mo og natun-an karong taknaa. Ug kabalusad ko nga nalipay mo nga hapit na mahuman ang ato ang leksyon. But we still have an evaluation to answer. Are you ready? Now go to page 7. The directions. Read the following questions carefully. Encircle the letter of the best answer. You are given 10 minutes to answer the 10-item assessment. Let's begin. Time is up! Did you answer all the items? Good! Make sure that no item was left unanswered. To fully understand today's lesson, do the additional activity on page 7 in your Science 6 Module 3. If you have questions regarding our lesson, write it on a piece of paper and submit it together with your modules so your teacher can help you with it. Again, it is your parents or guardians who will return the modules to your respective schools. Your teachers are also more than willing to attend to your questions through calls, text messages, and through Messenger. Have a great day! Thank you for tuning in at MBN DXMB FM 105.3 Sakto. DepEd Pagadian, edukasyon sa kabataan, pagpalambo sa salabutan, pinaagi sa kahanginan. This have been Shirley Joy C. Cabrido And Yolibeth L. Litigio, your radio teachers for Science Grade 6, making life easier through science. a simple reminder. Don't forget to follow the implementing health protocols for everyone's safety. Once again, thank you and to God be. All right, thank you so much. Si Ma'am Litigio, no? And the other teacher, Ma'am Cabrido. Thank you. So, Sir Alviar. Ato ginadunggan tong mga banggiitang yung kaayong mga magtutudlo sa siyensa. Si Ma'am Litigio o si Ma'am Cabrido. Ma'am Mel, katong ilang topic is all about sound. So, atong ipaklaro sa ato ang mga ginikanan o sa atong tigpaminaw karon mga kabatan-unan. Kung sa maging mag-una, kadibang dalugdog o kilat with respect sa sound? Okay. First and foremost, I would like to congratulate Miss Yolibeth Litigio and Miss Shirley Joy Cabrido for the presentation of their lesson. They made it very easy for the students about the transformation of sound and light energy. Kana siya, Sir Dean, when kung dunay heavy clouds mo collide or magbangga, mag-una jud na ang light because of friction. Mag-light siya, mag-lightning, ay ta makadungog sa thunder. Na mo na nga pagka ang uban nato nga pagka naay kilat, mutabon dayon sa dalunggan kay musunod dayon ang thunder. Na siya. Sa ato pa nag-una giday ang kilat, ma'am, no, kaysa sound na Yeah, inagbangga. because sound travels faster than light travels faster than sound. So, when it comes to velocity, ug di ko masayop, ang ato ang lightning travels around 300 million meter per second. Ug ang ato apong sound is 106 million meter per second. So, mas kusog yun, ma'am, no, ang lightning. Sir Dean, it really indicates nga science teacher ka. Yes. Kabalo jud ka. Yes. But before day nako makalimtan, Sir Dean, no, for the information of everybody who is listening right now, si Sir Dino Alviar, ako ang partner karon, was once a master teacher too of science sa Napola National High School. Munang daghan yun ni alamag when it comes to science. Purya-buyag. Buyag. Og ma'am, Mamil, kani bang sa nindot mo kay nang imuhang topic karon about sa sound ba? Yes.
unsa may epekto aning kani ba tang usahay ning Pilipino magtan-aw kani ba ning nasalida sa TV labi ng mga Korean novela magkaon-kaon ba so usahay magkaon ni sila While kanang peanut ba magklak-klak mo na so unsa may epekto aning ni ang eating while watching sa TV Mao na no ato gyud advice ang ato ang mga ginikana especially those who are planning to magpa-sexy sir din nga di gyud mag-atubang og kaon sa TV kay nga no later nagsige tag paminaw sige tag tan-aw at the same time nagpaspas na hinuon tag hungit so one of the senses nato one of the senses nawala ang pag-control sa ato ang pagkaon kay tuwa naman ta didto nag-focus sa kuan nakalimutan nagsige na taghungit. So ato pa nadaghan atong gikaon. Yeah. Ang imong pa ni Ma'am Amy, unsa to imong ingon Ma'am Im nga wa ta kabalong nabusog na di ta? Oo. Mo di ana Ma'am nga ang kato di ay yung gusto magpa-sexy kinahanglan gyud nga ayaw mo pagkaon while watching TV. Pareha ni akong partner diri karon. Wala, di man ako tigtanawag TV, sir. Usama sa ni ato nga bisita karon. Kabalo jud ko nga dili ni sila tigkaon og mga pagkaon samtang sila nagtan-aw og TV. Yes. Kay mga sexy man sila karon. Exactly. Dayon ma'am, ganahan po ko sa giingon ka ganina sa ato ang mga teacher broadcasters no nga ingon sila nga ang tawo dunay energy and we can produce sound energy when we yell and talk or shout like that. So ma'am, kaning energy nato no? Sir, kanang musyagit ta, mukanta, mutingog, are we also burning energy? Of course. Of course. Ato na lang i-presume, of course. Yes. So, I do not know, sir, kung aware ba mo atong March 2 this year, nga gakilat-kilat ditong bandaha, ma'am. Nakabalo ba mo ato, Sir Dean? Katong naay phenomenon ba nga perting kilata dito, pero wala tay thunder nga madungog? Dapit ma'am, diri sa Baganyan, dapit? Somewhere in Baganyan, kung nakadungog mo ato, gipost man to sa Facebook, others are saying nga na ako no'y volcanic eruption happening in Labuyan or somewhere there sa southern area. I do not know if aware ka adto, sir. Wala ka kabalo adto? Wala di ko kabalo ma'am, pero doon na tayo mga science sure anang na ma-explain anang na kanang ano manginadto to siya nagi say rason ngano to siya no. Yes, siguro there was thunder and lightning that time pero since dili man nato madunggan ang kining thunder no paglayo na kaayo because as you said light travels faster than sound. So mao na siguro to ang explanation adto. Alright. So sir, naapatay igong panahon basi naapatay pangutana ka mamila. Kanig yung usa ma'am nga problema na gining nato karon kaning makadisturbo sa atong katulugon kaning harmful nga effects ma'am na ba ni mamila na ba harmful effects ang kaning mga video kill labi na gabi na kay magsigsagit amot lang ka katong kasyagit wa ba ka maipiktuhan o ang nakadungog ra baka Naidaghan sa mga silingan. Pero maayo na lang kay nindot pud sila mga tingog. Okay, so pero murag harmful na gyud siya kung siguro kay matulog naman yun ta mga 10 o'clock, 8 from 8, magsugod naman tag katulog, after dinner, and then magnaapay magsyagit-syagit, that is already kanang, dili na siya healthy, no? Dili na siya healthy, harmful na siya, that is now the harmful effects, dili na ta makatulog, so that is what we call noise-induced hearing loss, especially nga, kung duol gyud sa atua, magsyagit-syagit, mukanta, ingon pa gani nila sir din nga kini daw kita nga taga Pagadian murag likely bungol-bungol daw ta because of our kuan transportation nga kusog kaayo ang kuan pero maay na lang kay murag naanay mga silencer ang mga sakyanan. Kay pangutan unta usually ang driver dong moadto mi sa kuan dong ihatod mi sa asa ma'am kung dili ha so murag something nga naanay kuan now kaning harmful effects of the sound kung too much exposure na gyud ta to the loud sound maka-cause di siya og kanang high blood, heart disease, sleeping disorders or disturbance, then maka-stress na. So stress
ang main kon sa atong mga sakit stress jud. Agkoy si. Ato dong pagkatanon si Ma'am Amy og naka-experience na ba ni atong mathematics sa supervisor diha. Yes, Ma'am ma'am. Amy kanang saba. naka-experience sa kanang Saba diha. Sir Din, daghan gyud kaayong experiences sa Saba. Sa matud pa sa giingon ni Mamila kanang mga silingan nga magkanta until mga 12 o'clock midnight or even mga 1 o'clock in the morning na. Oh, pero ako man good, matulog man gyud ko, bahala pag nagtapad ko kuan ba sa katulgon ko. Tulog gyud ka. Depende pa siguro sa tawo. Pero dili gyud siya ingon nga sumala sa iyon mamili, di siya helpful na gyud no kay makamata jud ta dito yun. So mga kadlawon makamata na siguro. So dili jud siya maayo unta. That is why ang gobyerno to karon natay curfew. So pasalamat pud ta ana kay haron makontrol ang mga sounds nga ginahatag sa atong mga kaigsuonan no nga lingaw unta gyud kaayo sila. Pero saon ta man nga kuan man tingkatulog naman gud na. So Yes. ang ina-advise na lang magsugod na lang sila sayo. Okay. Alright. So, sir, aside from being a master teacher before in science, graduate man sad kag ko answer, di ba? Bachelor of Laws. Sir, kanang unsa gyud taman pwede mag-video key ang mga tawo sa gabi? Ma'am, ang atog yung nantaw na to diha gyud. Kung pwede, sayo-sayo, saktong tunggingon ni Ma'am Amy, sayo magsugod, sayo pod undang. Kay pag malapas na, kay doon na may ato, doon naman yung mga tao gud nga dili pwede nga malapas ang iyang katulog niya gyud. Di makamata na, di makatulog. Yes. Like kaning mga senior citizen pag mata di nakatulog balik. Yes, makatulog alas 5 alas 4. Ma-disturb ilang sleeping clock. Actually, ma'am, ang insofar sa law atong concern ng naa, doon naman kita mga regulations na prohibit anang mga very very noisy na gyud kaayo mga materials nga mo propagate na gyud sa harmful effects. And then nagdepende na pud kana sa ato ang local government unit sa pag-implementa niya sa maong gitawag na to og regulation sa maong sound. I see. So nagdepende sa ato ang place. Sa ubang place lahi pud ang ilahang time dito nga kinahanglan undangon na gyud ang video key. Okay. So no, sa tanan natong tigpaminaw, kinahanglan po di ay nga kita mahimong considerate sa ato ang mga silingan. Kung mag-video kita, pwede siguro kung soundproof inyong balay, pwede mo magbuntag-buntag. However, pag maglapos-tapos ang sound, you have to consider your neighbors too. Nga dili mo makadisturbo sa ilaha. Okay. So Sir Dean, wala na kita igong oras? Mamil. Wala naman tayo oras, Mamil. Parting statement nato. Okay, Sir Dino and Ma'am She, nabati gyud nato ang ato ang discussion about the transformation of sound and light energy. We hope nga discussed by to us by Ma'am Yolibeth Litillo and Miss Jory Joy Cabrito from PAGADIAN City Pilot School. We hope nga nakatabang kita nga mahimong masayon ang pag-answer sa mga bata sa ilahang modules. Okay. Yes. How about Dr. Amy Aruelo, ma'am? Sa makausapan no, Sir Dean and Ma'am Shi, akong ginaawhag nga itong mga ginikanan nga ilang i-encourage ang ilang mga bata nga maminaw sa atuang programa. Nagpasalamat tag dako sa 1053 Malindang Broadcasting Network for this offer kaning program nato nga gihatag sa DepEd. Isa ka dakong opportunity nga diin ang atong mga kabataan bisag wala tay klase, wala tay face to face, do na gihapon sila makatunan. Dayon ang mga ginikanan inyong kuan inyong mga bata ipapaminaw. Kay lahi ra gyud nang nagbasa ra ka sa module nga wala kay nadungog nga tingog. Ang effect sa sound sumala pa sa giingon ni Ma'am Mila sa lesson sa science, kinahanglan jud dunay madug atong mga bata. Labi na sa mathematics nga daghan kaayong mga kabataan nato mga learners no nga na murag lisdan sila sa math. Ang ila magong lisdan kasagaran as teacher among na-observe nga ang lisod daw science and math. So mga ginikanan papaminawan ninyo atong mga bata kay sa sunod nga Lunes ang grade 6 na pod nga lesson ang tukion sa usa ka banggitan pod nga math teacher nga gikan sa Balangasan Central. Ang topic sa sunod semana, grade 6 topic on
area of a composite figure. Nindot pud ni siya nga topic, daghan tag makatunan ug nagtuo ko nga dili lamang ang atong mga kabataan ang makakaton. Labi na pod ang atong mga ginikanan nga sa dugay ng panahon nakagraduate, nakatulog na ang atong mga learning ug atong mga knowledge about ani. So atong mga ginikanan, opportunity ni siya nga makadungog ta, maka-learn ta nga atong ma-apply sa ato ang daily activities sa atong kinabuhi. Okay, may buntag once again sa tanang mga naminaw o mga viewers. Okay, daghang salamat kaninyong duha, Ma'am Mela ug Ma'am Arwelo. Ma'am Shay, wala naman tayo oras? Yes, sir. Any words from you? Okay, nga mga ginikanan ng mga estudyante atong nabati ang duha ka eksplanasyon sa science ug mathematics bahin sa sound energy o bahin sa solid figure. Hinaot kami nga sa sunod nga higayon na ma-continue niyo ang pagpaminaw dinhi sa atuang radio stasyon sa atuang programa dinhi sa istasyon sa 105.3 di sa Malindang Broadcasting. Hinaot mo sab nga sa sunod nga higayon tagaan niyo og dako na gyud kaayo nga pag-volume ang inyong mga radyo para sa pagpaminaw sa eksplanasyon sa mga module nga atong inahatag kaninyo. Ma'am Shi. Yes, so natapos na usab ang atuang segment no karong Lunes sa buntag dinhi sa 105.3 Malindang Broadcasting Network. So sa pangalan sa atuang Schools Division Superintendent Dr. Danny Cordova ug sa tibok Program Management Team niining radio-based instruction sa Pagadian City Division, kini ang inyong higala sa kahanginan nga inyong makauban matag adlawng Lunes alas 8 hangtod alas 9 sa buntag. Teacher Cheryl and Sir Dino Alviar nga nagaingong knowledge is power. Maayong buntag. Maayong buntag. Sa